adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 19 sa bulan sa Febrero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 9, versikulo 2 ngadto sa 13. Tapos sa unom ka adlaw gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tawo gawas kanila. Og samtang nagtanaw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway. Ang iyang biste misanag sa hilabihang kaputi nga walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Og miingon si Pedro kang Jesus, "Magtutudlo, maayo nga ania kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag-payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias." Nakaigon siya niini kay wala man siya mahibalo kun unsay iyang isulti kay nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha og gilandungan sila niini. Og may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nagingon, "Kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kabuka niya." Gitan-aw dayon sa mga tinunan ng palibot apan wala na sila'y nakitang tao gawas lamang kang Jesus. Sa nanglugsong na sila sa bukid, gidid-an sila ni Jesus sa pagpanawgilon kang bisan kinsa sa ilang nakita hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang sugo apan nalibog sila kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw. Ilang gipangutana si Jesus. Nganong nag-ingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga kinahanglang muuna gayod pag-anhi si Elias? Siya bitubag, tinuod gayod nga si Elias muuna pag-anhi aron pag-andam sa tanang butang. Apan nganong nag-ingon man ang kasulatan nga ang anak sa tao mag-antos pag-ayo og isalikway. Hinuon, sultihan ko kamo nga si Elias miabot na o gibuhat sa mga tao kaniya ang tanan nga buot nilang buhaton, sumala gayod sa giingon sa kasulatan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himua kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himua kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo.
kalipay o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.